Makitaan sa video nga gipost sa social media sa usa ka concerned netizen nga nagtapok ang mga tao daplin sa dalan. Ilahang gikagubtan ang usa ka butang nga nagporma og pako. Matod pa, pako sa usa ka aswang. Sa walay pagduha-duha, giadtuan kini sa Brigade News Team armasuta og kumpirmahon ang maong butang. Og sa maong butang, adunay managlahing pahayag dini ang mga residente sa mga lugar. Maramag pagi sir, dili siguro na pako. Maragpanit niya. Oh, manalangkat na ka, di ba? Salanga mo na, ilabay. Salanga? Oo. O saan na siya nga klase sa isda? Kung ano, kaubar nila pagi, dako lang na siya. Isda yun? Isda. Dugan na ko ng ilabay ba? Walang mabalig sa'yo nagkuhan na. Ang chairperson sa Purok, nga kaniusab mananagat sa usa ka dakong fishing company sa Johnson, naghatag sa iyang pagpaklaro nga panit sa isda, nga salanga ang napalgan. Tama na ako, Jude, sa inyo ang gipicturan nga kuan. Dili na siya kuaknit, dili kabog, dili ka kuan. Ang iha, Jude, nga kuan, mautong giingon niya nga salanga nga isda. Murag wala man po nagikuan sa atong balaod. Kaya ako nahibawaan sa balaod, manggod. Ang gibawa yun na itong kuha, kana mga lumod, pawikan. Mao yun na dapat, dili yun na ito pagkukuha. Samtang, adunay hangyo ang provincial fishery officer sa mga mananagat. Hangyo lang namon nga if ever nga na yung mga kakaiba na species next time na makuha or makitaan, don't hesitate po na i-report sa nearest po na opisina ni BIFAR. Ang pinaka-ideal, Jude, na immediate na pwede nila reportan ang atong nga munisipyo through sa ito ang Municipal Agriculture Office. And then sila ang mag-facilitate padto sa MUA. Kini si Ver Jason in the heart of changing lives. Brigada News.